Sa Cebu, numero 1, Tatak RMN. Oras sa DYHB Remen Cebu alas 6:15 na sa buntag. Ang pagtamod sa mataghabig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, mayong buntag kanaton tanan. Kumusta kamon tanan og welcome sa tulumanon na usab karong buntaga. Onya una sa tanan mga sukindig paminaw atong pasalamatan ang atuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw, lain na sab nga higayon sa atong pagpadayon, sa atong pagpanikay-sikay og sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Miyerkules. Pizza 24 na sa bulan sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Despiras karong adlaw mga sukindig paminaw sa Pasko. Merry Christmas sa kanaton tanan. Ato ang makasama nga naminaw karon og nagtan-aw sa tuang Facebook Live. Naminaw sa radyo Merry Christmas no sa tuang mga kaigsuonan unya kadto nga mga dili mo tuog Christmas na. Ako nilang po, danang ato pong respetuhon ang mga kadto nga mga mutuo, no, kasamangki. Sa gihapon, sa ngalan sa regular anchor karong muntaga, Radyoman Attorney Rufil, ako inyong kasamtangan nga makauban Radyoman Benji Tanghian, makig-uban kaninyo hangtod ta alas 10, no, sa iyahang programa mga sukindig paminaw. Sa buntag no ni Atty. Rufil at tungod kay doon na importante kayo sa nga giasikaso makasama amo na nga kita una maoy modala sa iyahang tulumanon no karon nang agwantahas ako ninyo agwantaha ko ninyo mga kasama ha o niya kanang naang kita mo'y magkuyog ani ining dispira sa Pasko usab karong buntaga. Straight to the point. Okay, arita sa tuang nga mga isgutanan usab karon dinhi ang mga pasahero padayon nga nidagsa sa mga terminal ug pantalan aron mamauli silang tatagsa ka mga lungsod ug syudad sa probinsya. Dinhi probinsya Sugbo uban nga mga kasikbit nga mga lawigan alang sa pagsaulog sa Pasko ug sa bag-ong tuig. Straight to the point. Karong adlaw sad mga sukindig paminaw og karon nga karong gabi Christmas Eve na wa nay trabaho ato makaigsunan karong adlaw tungod kay karong adlaw gideklarar nga usa ka special non-working holiday lokop nasod. Straight to the point. Pagkatawhay makasama pagkaaligre niini no. Anya tawhay kayo kadto makaigsuunan nato nga naa nagtrabaho sa gobyerno. Tungod kay karong adlaw way klase onyang uban sad ang mga private institution makasama way klase onya way trabaho no. Ato mga naa sa pampubliko nga mga ahinsas gobyerno onya kadto sad nga uban sad nga mga katong private nga mga kompanya wasay trabaho mga sukindig paminaw sumuna daghan kayo basin aron ang atuang nga mga pantalan atuang nga mga terminals puno-puno sad mga kasama gyud no aron nga adto mag sa ulog Pasko og magsugat sa bag-ong tuig. Straight to the point. Samtang Hunta Provincial sa lalawigan sa Sugbo nirekomendar nga himuong usa ka formal nga opisina ang Cebu People's Action Center kon SIPAC pinaagi sa pagpanday og usa ka ordinansa alang niini. Straight to the point. Sumone nga unang higayon man tingali ni no sa una panahon ni kanhi Governor Gwen Garcia murag wa man to kabantay nga naa ni amot ka kasamang RV naa baning SIPAC sa una or Cebu People's Action Center karon pagkadaog ni kanang naang Governor Pambari 4 iyang gitukod mga sukindig paminaw kaning Cebu People's Action Center kon SIPAC para maoy mutabang sa atoa nga mga kaigsuonan nga nanginahanglan og tabang nanginahanglan bag aksyon sa ilahang problema. Pananglitan, doon na sila mag-complain nga wa masulbad sa barangay, doon na sila complain nga wa masulbad mga sukindig paminaw sa ilahang lokalidad. Pwede sila mudagan sa probinsya Sugbo. At timanon sila dunay opisina gyud gigahin ni Governor Gwen alang sa mga katauhan sa probinsya Sugbo nga dunay mga pangutana, dunay mga ireklamo amuduol sa buhatan sa SIPAC mga sukindig paminaw nga giumol ni Cebu Governor Pambari 4. Straight to the point. Samtang adulan sa 400 ka mga biktima ni Bagyong Tino
ang magsaulog sa Pasko sa evacuation centers dinhi sa Dakbayan, Sugbo. Human gibanlas ang ilang panimalay sa miaging buwan. Straight to the point. Asa mo na nga kanang na ang 400 pa in town, no? Daghan kayo sa Dakbayan, Sugbo lang na. Kadulan sa 400 mga sukindig paminaw. Asa mo na nga kanang na ang sige lang ato lang gihapon nga yampo ato makigsunan nga naa sa mga evacuation centers nga unta di sila mawadag paglaom. Nya bisan pa man og nabanlas ilang panimalay naa sila sa mga evacuation centers apan magsaulog gyapon sila sa Pasko nga magmalipayon. Straight to the point. Samtang gisugyot ni Cebu City Mayor Nestor Archibal ang usa ka tuig nga turyom sa pagtugot og biyahe sa mga bag-o nga taxi units, ilabi na ang gitarget nga pagpadagan sa mga electric vehicle taxi units dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Asa mo ni nindot unta kaninian sa electric bitaw kay kanang naang dili na siya mo aso ba, no? Wa na siya aso o niya kanang i-charge lang nimo. Di na maigo mga sukindig paminaw sa kamahal sa gasolina kining atuang nga mga pero kuan pa bagyapon na gasolina kasamangki. Murag wa na no, so kuan na electric na pareho na ni mga modern jeep. Usab nga kanang na ang vehicle, so wa nay kay aso ang pollution mga sukindig paminaw medyo makuha-kuhaan na. So kaning ni ang mga electric vehicle taxi. So mga taxi makaraan pa man ni mga model mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, 8 ka mga badyaw nga nanaygon o nagpakalimos sa kadalanan, giriskyo tungod sa paglapas sa anti-mendicancy ordinance sa syudad. Straight to the point. Grabe bitaw ni sanak sa doon mga sukindig paminaw, labi na atong tuang naghinangat bitaw ang Pasko. Paghinangat mga sukindig paminaw sa Pasko, sus daghan kaayo nga mga magsigi og panaygon ang katong uban gisakyan pon gawas lang atong panaygon nga kana ban tinaro nga daygon nya kaning ni ang uban sa dang uban man mapakilimos laman nabisag way Pasko mga sukindig paminaw kini mga badyaw na amang yun ni pod na di man mo ila pero mas mudagsa sila kining panahon sa Disyembre, panahon sa Disyembre o kaning sa Enero. Kanin dulong sa Pasko o dulo bagong tuig, labi na dulong sa Sinulog. Daghan ni mga sukindig paminaw sila niya ang syudad Sugbo do na may kanang ordinansa pwede gani kung manaygon ka bisag dili ka badyaw kinahanglan mo kuha kag permit sa City Hall. Do na permit dito sa kanang naang City Hall para makapanaygon ka syudad Sugbo. So mo na nga kanang naang bisag dili ka badyaw niya magdaygon-daygon ka diya legal imong pagpanaygon tinuod unya na ka makaingong legal o makakuha kag permit ito City Hall. Adto sa CSWDO no adto mo kuha ni ining permit no kadto mga manaygon pa abot sa 3 ka hari. Do na mo permit adto mo makuha permit dito sa Social Welfare Development Office para ka na makapanaygon mo diha anya makakuan mo kanang naang sa tawag maarnili mo madakpan na samtang sa laing bahin. Straight to the point. Dito sa kauluhan DPWH si turnover na sa mga computers o files ni kanhi Undersecretary Maria Catalina Cabral ngadto sa opisina sa Ombudsman. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad sa doon mga sukindig paminaw kay mas gipalawman pagbaayo nila ang kamatayon ni kanhi Undersecretary Maria Cabral angay lagmatarong sad makasama kay kanang naang kaning kamatayon niya unsa bagyod unsa bagyod tinuyuan bagyod to kay matud pa na depress baka kini mga sukindig paminaw si Cabral or dunay tao mga sukindig paminaw ni among ngadto niya. Straight to the point. Nagduda man gud ang katawhan tungod kay kani si Cabral mga sukindig paminaw bugat kaayo. Ligon kaayo nga mga dokumento nga gikupta ni ini batok sa mga politiko mga sukindig paminaw nga dunay insertion des budget pag 2025. Kabahin sa mga flood control project nga mga insertion si Cabral mo inasayod ni ana. So muna nga kanang naang muna atong hatagag pagtagad kay bata kay balubang nga kanin nga isyuha mga sukindig paminaw muna ilang padakon og maayo para matabunan na ang mga dakpunon nga mga buaya. Unya karon ang mga files to mas ombudsman. Tuan na sa ombudsman ang mga files wa ta masayod ka sa mangki.
Pag-abot dito sa ombudsman, pagkakita dito sa ombudsman nga, uy, ni aman diri akong vice friend lagi. Ni aman lagi diri, ha? Ibutang naaman lagi diri ako ang kabro. Ni aman diri ako ang kabro, ako ang best friend, na asayloan lang tani apil sa obliga kanang investigasyon. Galing kay basin ang gining ni aba nga ilahan ning sig investigar nya pagkahuman sa investigasyon, moingon dayon nga iapil tani mga sukindig paminaw sa ang atong pasanginlan ini si kanang na ang basig si Paulo Duterte mo'y pasanginlan ani. Atan-aon lang kanang dunay mga ebidensya nga mga unsa may mga kuan ana mga ebidensya mo nakero ilaharong gipang kuan ron ilahang gipang tapok ang mga ebidensya ng importante kayo gyud ani. Importante kayo ani mga sukindig paminaw kani mga files ni Cabral. So asa man nabutang ang files ni Cabral to mo kunos ombudsman. Ni una to nga kanang ombudsman dunay mga friends nga naa sa kongreso, tos ombudsman ba? Unsa ba kay mahitabo mga sukindig paminaw sa investigasyon sa flood control? Makaingon ba ta finish na, ha? Samtang sa laing bahin kapulisan ni Butyak ang patayng lawas ni kanhi DPWH Secretary Catalina Cabral, nagpositibo mga sukindig paminaw sa antidepressant medication nga sita Lopram based sa gipagawas nga toxicology report. Straight to the point. So doon na dito sa gipang inom nga mga tambal ay kasamangkin, no, sa kuan ng taon to siya kanang naang positibo mga sukindig paminaw so na depressed in taon to di ay si kun mauhon, no, kaning ni ang si Cabral kung kana ang ilahang kanang naang pagawa sa autopsy report mga sukindig paminaw kaning ilahang gitawag og toxicology, no, kuan na kanang uya po din tao, no, nga tungod sa na-depress siya ba sa iyahang na-depress siya mga sukindig paminaw o niya kaning iyang pagka-depress tungod ni sa mga panghitabo nga pwede la butang ta gigamit lang siya or apil bagyod sa taon kaning sa flood control project, pero ang nakabenepisyo gud ani kani mga buaya pug maay. Samtang sa laing bahin kanhi Congressman Saldico nagtukod og 5 ka andana nga basement sa iyahang residensya sa Forbes Park nga giingon nga butangan niini og dakong kantidad sa salapi. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad doon mga sukindig paminaw kay ang DILG pinaagi ni John Vic Remulla mga sukindig paminaw nakadiskubre kuno sila sa balay ni Saldico na tingala sila nga pagkadako bas balay ni Saldico unya doon na may 5 ka andana nga basement. Doon ay 5 ka andana nga basement. Pagtanaw nila na, uy, unsaon man kaning basement 5 ka andana man yung residensya man residential man ning iyahang nga gitukod nga balay. Moto na kauna-huna dayon sila nga agoy butanganan tingalinig mga basura nga isulod sa malita, ha? Sainan ka ng basement nga 5 ka andana? 5 ka andana nga basement. Ha? Duda karon sa DILG nga kani mga sukintig paminaw taguanan sa kwarta. Taguanan sa kwarta gani wa kununin mahuman karon tungod ani gidangatan ni Saldico. Grabe ha kun mauho, no? Sa man tinuod gin taguanan sa kwarta ni or sa man ni taguanan is mga malita sa dili pa i-deliver ang mga malita or sa baka kani uban pa nga mga isgutanan sa don mga sukindig paminaw sa tuang nga mga reports gikan sa to mga kaubanan nga mga radyoman diri lang sa DYHP RMN Cebu og sa 93.9 IFM. Anya standby magkasama balik ta karon duman sa mga importante kayo.